So mao na din ang full video day katong nag home service ko sa Suarez, Iligan City. Ug mao na sa day na ang before ug after sa buhok sa ko ang client. Aning mga adlawan no kay sayo kay kuningikan kay lagi day nakita maguna ko ang buhok sa akong client day no nga medyo matarbaho na jud siya baptis lang. Mo nang alas 7 pa lang sa buntag ani day ning gawas na ko ug nagpahatod na ko. Kay para manggod dili ko maabtan og gabi iba. Anyway sa mga nangutana day no ug nabra ko parlor diri sa Iligan City. So wala day ko parlor diri sa Iligan City day no kay lagi day mahal kay abangon. Unya ang ending day ang imong kita day no kay igor ibayad sa imong giabangan. Mo nang dili ko ganahan day magkuha og parlor. Pero ang tinuod lang jud ana day no day gusto jud ako malibot ang Iligan City ba. Mo nang ganahan kay ko day pag mag home service ko. Anyway day naabot na day mi ani sa balay sa ko ang client. Mo na nagandam day ko sa medisina kay lagi magsugod ko dayon. Kay before magkunigikan sa mo ang balay day no gichat pa nako ang ako ang client day nga maligo siya daan. Kay para pag abot ako day no mag-blower na lang ko sa iyang buhok. Ug mao din ang buhok sa akong client day no is nadaot ni ang iyang buhok day kay lagi day iyang gi-bleach ba. Mo nang iyang gipamuban day pero napa jud habilin nga mga daot na kay sa tanan nga buhok. Mo na pag inani na nga klase nga buhok day no is grabe na jud siya kabantayanan. Kay kung di man ko kakabaloan ni day no ug di po nimo mabantayan day ba na jud chance day nga maupaw ang imong client no please lang. Ay mao jud na ginaingon day bis magpapiling gwapa ka day na upaw na hinuon. Muna ko jud na siyang gilalayan og spray og tubig diha kay para dili na mo react ang iyang damage hair ba. Muna time to time jud isa ko ang gina-check up ang buhok sa ko ang client ug ihumol din ako ni siya day no 30 to 40 minutes ra. So after 30 minutes day no is gi-check na ko ang buhok sa akong client ug naluto na ba. Pag mag-check day ko sa buhok sa akong client day no is duha ka pamaagi nga ako ang ginabuhat ana. Kay para ma-sure na ko day no nga naluto na jud ang iyang buhok. So after 40 minutes day kay naluto naman lagi ang buhok sa akong client mo nang ako ang giwaswasan. Ug diri day mi nagwaswas sa lababo sa kusina sa ko ang client. O di ba day grabe mi ka social oy. Kay lagi pati lababo sa ko ang client tay na among sa among kapilingguapang duha oy. Bitaw oy pag human ako gwaswa si ang buhok day na blower og na plansya na dayon ko. Muna grabe jud kada proseso day no day usa ka mapiling gwapa ba please lang. Pag human ako plansya si ang buhok day mo nang nikaon ako day kanagi day gigotom na ang piling gwapa oy. Ay grabe ani mo panahon na day no abi na ko di magasgas ang ako pagkapiling gwapa ani. Pero sa kadamit sa buhok sa ako ang client tay marag nagasgas na jud hinuon ang akong pagkapiling gwapa ning adlaw please lang. Nagmix na day ko na day no sa arto nga medisina. So ako ang pagriban day na sa akong client karon day no kay 4-in-1 ni. Para ma-sure jud ni day ba day nga motul jud ni iyang buhok ani mga adlaw. Kay lagi day sa wa pa nako giriban ang iyang buhok day grabe naman jud noon kabukad please lang. Mo nakita mga piling gwapa day no kailangan jud ta magpariban sa to ang buhok. Kay lagi ang buhok manggod day no is isa po na makahatag og kanindot ka attract sa to ang nawong ba. Ay kumbaga day ba day di ta matiguang tan-awon day pag nindot ang ato ang buhok gani. Pero ako karon day is wa jud ko kaligtas oy. Kay lagi day nga akong buhok bukaro day kay grabe pud siya kadamid. Kay kani man kong kapiling gwapa nako atong December last year day. Kay nagpag home service ko diri day sa among balay day kay lagi day magpariban og magpakulor ko. Unyang ending day kay grabe kadaot sa ko ang buhok pagkahuman no. O da merisi apiling gwapa oy. Anyway, balik later sa toong pagriban ani no. Ay grabe naman yun ni katabian please lang. Bitaw oy ang pinakalas din akong gi-process sa kumbok sa akong client ani day no is nag-botox ko. Kay para matabang pa sa botox ang iyang mga damage hair day ba nga mobalik bitaw og ka shiny. Muna ang botox ani day gihumol ako og 45 minutes. Muna pag human ako riban sa kumbok sa akong client ay no inana na kasinaw, ginana ka shiny, ginana na kabagsak ang iyang buhok. Muna nagsugod ko siya buhok ani day no kay mga alas 7 kapin. Nahuman sa kog riban sa iyang buhok ani is alas 3 na pod kapin. O di ba day puro na ikapin oy. Bitaw oy basta magud ako ang magriban bitaw day no kay grabe na ko kadugay mahuman og riban. Muna ako magpariban gali mo sa piling gwapa day no andam jud mo maglingkod dag pila ka oras ba. Kay lagi man dili man na nato pwede dali-dali og riban ang iyong buhok kay lagi piling gwapa biya mo no. Anyway, kay nahuman naman day kog riban ani day no mo nang nagpasundo na pod ko. Kay lagi day gusto na po kumuuli ani mga panahon na day no kay daghan pa kay kog trabaho uno. Kay lagi man kabalo bi jud mo sa piling gwapa day no nga dili lang pang riban og pag-vlog ang ako ang gibuhat. Pati pag affiliate ani day kay gisulod na jud sa piling gwapa oy. Mo na inana jud ko kanang og kwarta no please lang. Anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo ay.